Kuyawan ninyo no kay duha ka area inyong giadtuan. Oh. Ang evacuation site center dito sa Barangay 2-A sa Magallanes Elementary School. Niadto pag yun mo sa Bulton Elementary School sa Pikas. Napag-ini ato sa barangay hall. Yes. Oh. Dito, Tolo. dito nakahilak si Kapitan Carlos Garcia. Nakadungog yung kon sa interview ni Don kagapon. Nagbako si Kapitan Kaloy Garcia kay na-touch yun siya sa tabang nga iyang nadawat gikan Kahilak din po sa ko, DXDC Arimenda ba? Kahilak si Kapitan. Salamat gahapon. po kaayo kay Salamat Kap. kanang lahi manggod nang naagid ka sa sitwasyon dong irin or sa setting ba kay makita gid nimo kay kahapon ang Yes, atong Day. mga kauban si Radyoman Joel, Radyoman Don, Radyoman Jenny og Radyoman Cha og ako kagahapon og si Radyoman Abi. Yes, Day. So nagkuan mi, divide the house mi, no? Nagbulag-bulag mi na ay nag-interview, na ay nagpakaon, na ay naghatag sinina. Nya samtang ko nagbaktas-baktas ito, nag-abi-abi ko dong irin. Oy, kumusta mo sa mga tent ba? Matagi hunahuna na ako ay nagpuyo dinhi. Pastilan. Napay mga tiguang Mao gyud day. lisod dag tindog. Mao gyud day. Napay mga buntis, na mga Miserable bata. gyud ang kinabuhi day basta naa ka sa evacuation day. Perting paitag yun. Lisod gyud kaayo Lisod kaayo. mga kasama ang sitwasyon mo na nga sila taon dito pag istoryahon nimo murag mga wa pay tarong tulog kay syempre liman ka na dong irin nga ang gym sa eskwelahan di biya gyud na nya saba. Ginoo ko saba kayo day. Alimuot. Unya di yo kakatarog tulog day. Kagahapon katong nangayog kuan underwear kay Radyoman Joel nihilak biya gid taon siya dong Natagaan irin. jud, natagaan jud to day gahapon day no. Itagaan na mo mga girls ang nagpalit og kuan, mga pila to kaset na mga panties og under o bra. O katong size gid niya ihang mo kita mo Yes, gihatag. Kahilak gud taon Kahilak siya dong taon siya, irin. day. Atong partners di ay pod gahapon. Yes, day. Atong balikan pagpasalamat. Si katong tubig nato Oy, nga 1,000 liters. Ang atong manager niya si Madam Norifi Burha. Ayan, Ang salamat kapikas po. kinabuhi ni Sir George Burha. Diya sa Burha Water Refilling Station. Okay. Diya sa may Lopez Side ning adtong syudad sa Davao. No, nya dong irin Yes, day. kagahapon, di ba, nagpalitag nagpakaon ta dito init nga lugaw ni avail pa ganito kay pating lamia sa atong lugaw ba mura. Yes, day. Lugaw ni mura man ni kuan ni, di basta-basta ni. Nya nag-order ta sa usa ka kanang kuan. Sa lago ni kusinahan. Kusinahan. Unya kay niingon man tong tag-iya nga dugangan ang atong usa ka kaldero, dugangan daw niya usa ka kaldero. Gitugbangan day. Tugbangan niya. Grabe. Say, So sa ato pa duha ka kaldero atong gidala dito. Duha nga pag Grabe. sobra naman pero dagko pa jud kay kaldero murag murag ipista lagi. Murag ang Leia Mays, Mamihan, and Palabok. Pwede ra bang lami aday? Lami gani no. Katulo siguro ko mag-refill kagabon. Naabot na ba yun sa bambu sa Jordan?